Usa sa mga batang Na-Ilo, gumikan sa pagpamusil patay sa mag-live-in partner sa barangay Labugon, Mandawi sila ni atong miaging semana, mitapos sa elementarya, sagol ang emosyon nga gibati sa mga bata nga nalipay sa gumikan sa kalampusan apan nag-uulsad gumikan kay gihaya pa gani ang iyang mga mahal sa kinabuhi karon human po sila sa wa mailhing mga suspitsado. Adunay live update exclusive si Nico Sirino. Nico? Yes, Bob, nagsagol ang emosyon nini usa ka grade 6 student nga graduate kaganiha sa Labugon Elementary School sa Dakbayan sa Mandawi. Kalipay ang mipatigbabaw sa graduation ceremony sa Labugon Elementary School sa Mandawi City. Yano lang ang seremonyas nga gihimo sa hawanan sa eskwelahan ug gisaksihan sa mga ginikanan. Usa sa mipaso ang 11 anyos nga lalaki kansang pangan amo lang taguan alang sa iyang proteksyon. Kuyog sa iyang pagpaso ang iyang iyaan kinsa maoy iyang napiliang muhatod kaniya. Sagol kalipay ug kaguol ang gibati sa batan-on karon sa iyang graduation. Kinitungod kay pabilin pang nakahaya ang iyang mga mahal sa kinabuhi. Sa miaging semana, gipatay sila si Ricardo Avenido ug Agnes Pugoy sa pagpamusil sulod sa ilang panimay. Nahitabo kini atubangan sa unom sa 7 ka mga anak sa mga biktima. Obserbasyon sa magtutudlo kaganiha, emosyonal gihapon ang bata atul sa iyang graduation. Ni congrats ko sa iyahay niya ako siyang gikisan niya taon luoy kay lakon kay lakon iyang now. Ang 11 anyos uban ang iyang 5 pa ka mga magsuon pabilin nga anaa karon sa kustodiya sa City Social Welfare Services sa Dakbayan. Padayon pa nga gilihok ang mga arrangements kabahin sa kustodiya sa mga bata nga na-orphan o Na-Ilo human sa pagpamusil. Kinisab ang gipanawagan sa principal sa mga bata nga nang hinaot nga maabagan gyud ang magsuon. Atong yung hangiyon sir ang kuan ang CSWS sa Mandawi. Mutabang sa pag-eskwela. Pero magairan siya niya, makahuman sa siya eskwela. Graduate siya pero nawadaan sa siya Ginikanan. So muna may pagka-traumatic ang iyang experience. Magtulala siya usahay nga na dili siya makighalobilo sa ubang bata. Maglingkod ra siya sa among room kung asa sila gibutang namo karon. Na stress debriefing na ba sila, ma'am? Last Monday na psychologist ni adto namo. Gisuwayan sa Balitang Bisdak pagkuha sa habig sa kabanay sa mga namatay. Apan wa sila diha atul sa among pag-adto sa haya sa managkapuyo. Gibutyag bab ni Jessie Perez ang OIC sa CSWS sa Dakbayan sa Mandawi nga ugmang adlaw dunay lain nga session nga himuon nila tali ni atong unom ka mga bata ug sa ilang mga immediate relatives partikular na ang apuhan ug iyaan ug uyuan niini nga maong mga bata ugmang adlaw kini uban sa usa ka psychologist nga kabahin sa gihapon kini sa proseso nga ilang gipatuman o gihatag niini nga mga kabataan human sila nakasinati matud pa og trauma gumikan sa pagkasaksi ni atong linuog nga pagpatay sa ilang mga ginikanan. Ay pasab hisgutan ang kabahin kung asa man mapunta kining mga bata kung kang kinsa nga custody ihatag kining mga bata ay hara kini hisgutan sa taga CSWS ug sa pamilya human na unya malubong ang managkapuyo nga gikatakda sab karong Biyernes. Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live report.